Okay, dito tayo magsimula mga kaibigan. Patungo tayo sa Napo. Ito ang plaza. Ilang meter lang, mga 300 meters nandoon na sa Napo yung nasunog kagabi. Okay, punta natin ngayon, linggo, kahapon itong nangyari sa alas 7 ng Tacna ng gabi. Hindi tayo reporter, hindi tayo newscaster, lalo na hindi tayo newscaster. Ang ating lang ay small YouTuber. So puntahan natin kung ano nangyari pagkatapos ng sunog mga kaibigan. Okay, ipahiwatig natin sa inyo mga katulad kong Marites. Yun na si Mr. Mijares, kausapin natin mga kaibigan. Kana mo bumag ko. Way hangin, kay hangin-hanginan Si kana mo kailap jadi ha. Dito timing pun nga gipuungan nag-infantry nga. Kani? Nag-infantry na kay lapo man dali babaw na. Puungan. Ang siya yung puong. Pag sunog. Wala agi semana pag puungan, dijay ka pa puong. Lagi lang bayan ba. Sa kain kaingon ato ha, imbuto natin imbuto sa ilaw man to. Ha? Posible o kain kaingon. Kulba ato eh. Dating sigahari kay daghan mga stock ni sa kahoy diha. Sa laom? Kanang mga kahoy kay agnay mga kahoy ni sa kay stock man diha kay laom kay si Jar may trabaho. Siya si Jar trabaho nila eh. Ay sa primero di nay panday. Ay panday. Pero kaning trabaho nga Jar ni kuan ni mga Jar ni agi ni Perul. Ija na? Si Jar na. Kita di kay panday na to diri nga nganaon pagpail. Nga mura gi pinisingan daan. Ija na. Di na daw mo finishing. Ya, aditso na. Ija na nang bata pa nag-ija ni. Bo pili dadan ni. Kasi mong tanaw nga abot ka 60 na ka. Pay 60 eh. Bata ba le? Jogging na ni kuan. Taas daw le. Pero Pinay jang asawa. Pinay. Tagal din he. Kun kan kubayin ba. Namalit sila juta din he. Napalit nila ni. Sila ya balikan ti. Sila maribuko. Daan ni bahay palit nila. Bahay nila. Pero ilang repair. Pero di nga ni sa una. Mga karaan mga type sa una ba. Mga kahoy. Diyan ay repair. Kari tigtanaw sa video gabi eh. Bawa na di tao permentary, wa di tao sakat in. Da. Sige pa sa balde dia. Di ba? Kay wa pa. Awan na sunog na. Sus, gawa sa kisa ti ija ni man. Dosi ni. Dosi kala traba. Josie? Yung isa mo ni kuan aring ngani daddy, mga parinti ni. Tay tatong kuan na sunog eh. Gabi iri ubat tawa ni nakakita ka ada ni bayan dia. Mau gani? Kani kuan kahoy. Di mo ni kita. Muli? Nakari may peligro bang tanaw gabi nga. Asa tong dito Asa di pikas. Kaya na may Ana po dito bud. Ajo kay lagi ta inay parol eh. Pirmi sila ka kuan, si pirmi sila ka. Tungay ga kumdo dito tao. Alis to ha, gajo ni taga Napo ha. Ajo may trabanganay ba. Ni mga bayo hari atbang. Kani Kan niya siguro ni damay dyan ni kamo na magsyudad mo yung napita god.